Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, mayang buntag na itong tanan. Hallelujah. Nintak na sa kabuntagon, dili nato buntangon ang kabayan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa inyong pagpabinaw diha, sa inyong paglingkod, uban ni kanunay pangaliya diha sa Dios nga imong tumong ug tinguha kasing-kasing nimo nga mapuno gyud sa presensya sa Ginoo o aduna tay mapupo karon nga mga kaalam ug pagtulunan nga gikan sa Dios. Sa milabayng Domingo mga igsoon, nagtuon ta kabahin sa kinaiya sa usa ka amahan, earthly father. Then naglangkob sab kini bisan dili ta amahan, kita nga mga ginikanan o mga anak nga nangalagad sa buhi nato nga Dios. Ni-reflect o gimanifesto sa itong makinabuhi nga kita usab mahimo tang tudluan o mahimo tang dunay kinaiya diha sa gugma sa atong Dios. So nitak na sa kabuntagon mga igsoon, ako mong dad-on sa uluhan sa mensahe kabahin gyapon sa amahan, ang gugma o ang kasing-kasing sa amahan mga igsoon. Mo-focus ta diha sa amahan nga naa sa langit. Dayon gitudlo kini sa amahan aron nga ang tanang mga anak sa Dios iyang mga anak. Amen. Then kung anak ta sa Ginoo, liwat gyud ta sa kung anak ta sa amahan, liwat gyud ta sa amahan. Amen ba? Ang tanang mga anak sa Dios liwat gyud sa amahan. Muna nga kung ang Ginoo mahigugmaon, atong balusan sa pagkamahigugmaon. Diha magsugad mga igsoon ang ato ang pulong sa Dios diha makita sa Salmo Kapitulo 103, versikulo 13. Unsa man ning klase nga amahan, unsa man ning klase nga kasing-kasing nga anaa sa amahan. No? Unsa nga kasing-kasing nga maana ang amahan mga igsoon. Doon na lang tayo 5 ka mga pagtulunan nga ang klase nga kasing-kasing nga naa sa amahan. Una ni ana mga igsoon, kaning gitawag nato compassionate heart of the Father. Ang iyang pagkamahigugmaon nga kasing-kasing nga amahan. Then ang ikaduha, mapasailuon nga kasing-kasing. Ikatulo, nagaprovide ang iyang kasing-kasing kanunay nga nagaprovide o wala niya kanunay gihikaw ang iyang paghatag. Ang ikaupat, walay katapusan o walay pag-usap ang iyang pagbati, ang iyang gugma diri sa tua. Then ang ikalima, of course, kung ang Dios justisya ang amahan, siya usab mo disiplina. So doon na ni siya connection mga igsoon sa atong gitunaan sa milabay nga Domingo mga igsoon. Hallelujah. Atong unahan kini pagbatbat kani gitawag nato og compassionate heart. Sa atong pinulungan mga igsoon, makita nato nga dunay ang amahan mga igsoon kanunay siyang naglantaw sa status sa iyang mga anak. Kung dunay inahan mga igsoon na kanunay nag-take good care sa iyahang mga kabataan, labaw pa kini atong amahan nga naa sa langit. Di ba niingon siya, kung ang imong inahan malimot sa imuha, apan ako dili o dili malimot kanimo. That means nga naa siya compassionate heart nga muhinumdum sa tanan mga igsoon sa tanan nga mga misalig kaniya. Kung atong abrihan mga igsoon diha sa Lucas Kapitulo 15, versikulo 20. Kung sa gisulti diha. Lucas chapter 15, verse 20. Ningon ang pulong sa Ginoo, Lucas chapter 15, verse 20. Naa sa slide. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion. Sa diha nga naglakaw ang iyahang anak, mao kini ang story mga igsoon sa prodigal son. Ang usa ka amahan adunay duha ka buok mga anak. Ang usa niini nangayog bahin sa iyang amahan, katunga sa iyang bahin iyahang kuhaon kay mulangyaw siya sa laing lugar ug dad-on niya ang iyahang bahin. Milabay ang mga katuigan ug daghang mga panahon dito gihatag sa iyang amahan, nagpatuyang ang iyang anak nga usa. Then wala niya, gihatagan niya sa gusto sa iyaha
ang gusto sa anak iyang gihatag ang bahin niya apan tungod kay gilakwat sa man niya o nga wala may nibalik kaniya pag-usik-usik iya ha, ang lakwat sirong anak pipila ka mga katuigan o daghang mga panahon ang milabay nahurot ang iyahang mga kabtangan ang iyang bahin o kunya sa diwa na siya makaon bisan gani para ang iya sa baboy iya na ganing gikaon nangayo na siya og tabang nagtrabaho siya dito sa pigiri hangtod nga ang pagkaon sa baboy iya na lamang kaonon tungod kay wala na siya mahimo apan niabot ang sayang una-una bisantot siyang una-una nga mobalik sa iyang amahan o mao kini ang Luke chapter 15 verse 20 usab bilakaw siya og mipauli ngadto sa iyang amahan apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay nakakita na ang iyang amahan kaniya naluoy siya sa iyang anak og midagan aron pagtagbo kaniya og unya migakos og mihalok kaniya. Ang usa ka amahan mga igsoon tungod kay naa siya compassionate heart wala niya gililom ang iyang pagbati sa iyang anak. Siya nga amahan gimingaw pagay sa iyang anak muna nga layo pagani mga igsoon ang iyang kasing-kasing nagkuba-kuba na malipayon nga nibalik ang usa kaniya ka anak mga igsoon diin nagpatuyang sa iyang kaugalingon nagpatuyang og mga bisyo sa kalibutan tanan nga mga bisyo sa kalibutan iyahang salmutan mga igsoon walay gipili matud pa sa usa ka preacher mga igsoon kung imo naman lang giapilan ang usa ka butang dining kalibutana apilin na lamang tanan kay kung di mo apilan mga igsoon sayang lamang maimperno ron gyapon ka may pag-apilan na lamang di ba usa ray mong pilion kay mo na imong hilig nga bisyo nga wani mo to apila tong uban moras gyapon maimperno magyapon muna yun ang future nga may pag-apilon na lang mo tanan di ba mo ni gibuhat mga igsoon sa usa ka anak sa usa ka amahan. Pero tungod kay dunay kasing-kasing ang usa ka amahan nga mapasayloon mga igsoon, paluluyon mga igsoon, haleluya, iyang gitagbo ang iyahang anak ug migapos og iyang gihalukan. Ingon anak ta ka precious mga igsoon sa mata sa atong amahan mga igsoon. Bisan unsa ta ka makasasala, bisan unsa ta mga igsoon kalikot, bisan unsa ta mga igsoon kabuluyagon, kung balik lang gyud ta sa amahan, dili ta niya isarikway. Ingon ana mga igsoon. Hallelujah. Munang mahatagan nato ning pagtulunan mga igsoon bilang usa ka amahan mo dinhi sa yuta. Unsay magkuha nato mga igsoon sa Lucas chapter 15 verse 20. Una ni ana mga igsoon, ang amahan nga dunay kasing-kasing pulo sa kaluoy. Kung doon na siya compassion heart, doon na usab siya kaluoy mga igsoon. Kay kining compassion o kaluoy mag-agaw ni sila, magkauban ni sila. Para sa og tinidor og kutsara, chinelas og sapatos og medyas. Parehas na sila magkuyog na sila mga igsoon. Hallelujah. Ang usa ka amahan nga dunay kasing-kasing nga mapasayloon, dili siya kanunay naghukom. Walay naghukom, dili makahukom ang Dios. Kabantay mo atong usa ka makasasala nga prostitute mga igsoon. Nga giakusaran siya sa mga katawhan o kunya custombres mga Hudiyo nga kung may palgan ka mga igsoon nga nanapaw o sa buhaton sa mga katawhan nimo, batuon siya og hangtod mamatay. Og mao na mga Hudiyo mga igsoon sa wala pa nila gihukman mga igsoon ang usa ka babaye ilang gihatod gidala ni Jesus Christ. Og kunya ilahang gisukod ang pagkamaalamo ni Kristo mga igsoon kung unsa iyang judgment sa usa ka babaye base mga igsoon sa balaod sa mga Hudiyo. Apan tungod kay ang Dios, ang amahan adunay kasing-kasing nga mapasayloon ug maluluyon, wala niya hukmi ang usa ka babaye nga masalaypon. But instead, he wrote down on the ground, nagsulat siya dito sa balas, og nagkanayon, kung si kinsa kaninyo ang walay sala, bisan kamay sala, pwedeng muunag bato nining babayhana. Apan paglingi ni Jesus Christ ay mga palibot ang nag-akusar sa mga babae na nawala. That means nga kinsa man sila mo hukom sa usa ka makasasala nga sila pud mismo makasasala man.
Mas maayo na lang sa usa ka babae kay miduol siya usa ka manluluwas aron siya luwason mga igsoon. Hallelujah. Sabni ang atong kinabuhi. Ang Dios dili mo hukom. Dili mo hukom ni bisan kinsa nagpaabot siya anos ata mo balik, anos ata maghinulsol, anos ata mo angkon og atong angkonon og atong hatagan og panahon ang atong amahan. Aron ato siyang simbahon ug alagaran labaw sa tanan ning ulahing mga adlaw. Hallelujah. Ikaduha mga igsoon, ang Dios wala mga igsoon wala siya maglangan. Wala siya maglangan pagkakita niya mga igsoon sa iyang anak. Iyang gisugat mga igsoon. Remember kung atong makita mga igsoon ning dapita, ang amahan ug ang anak nagkalagyo, walay maayong relasyon. Tungod kay usa ka anak masupilon nagpatuyang sa iyang kaugalingon sa iyang mga bisyong luho mga igsoon. Apan ang amahan nagpabilin nga kanunay nangandoy nga mubalik ang iyahang anak. O usa niya nakaadlaw mga igsoon, ang Dios nga amahan nakakita sa anak nakakita siya kasing-kasing mga igsoon iyahang mga paggakos. O diri makita nato mga igsoon kung ang usa ka makasasala moatubang mubalik sa Dios nga adunay paghinulsol. Hallelujah. God runs toward us with open arms when we repent. Sa dihang kung maghinulsol ta mga igsoon, kita na sa Dios. Bisan wala pagdani mga igsoon gisulti sa bibig, sa dila mga igsoon sa usa ka anak, dito pa lang siya sa layo mga igsoon. Kabalo na ang Dios tungod kay ang Dios aduna siya'y huna-huna, paspas, aduna siya'y mover. Ang Dios dura siya for knowledge mga igsoon. Kabalo siya nga kinitawhanan mo duol sa Dios. Kabalo ang Dios nga ikaw na kinahanglan og Dios. Mao na nga iya daang giadto, iya daang gisugat, no? God runs toward us with an open arms, iyang gigakos. Kung kitang tanan mga igsoon, andam og tagana nga maghinulsol. Ang papel sa Ginoo mga igsoon dili siyang hukom. Kinsa ra may hukom? Kitang mga tao kanang ita hukom sa tong sig katawo. Kana siya, di ko na makahuman og college tungod kay tungod sila kapobriko. Kana siya tungod kay usa man ang utok ana, di man nakapasar. Kasagaran mo jump into conclusion ang mga tao mga igsoon, pero ang Dios kanunay naghulat. Depende na sa ato ang action. Depende na sa atong call of action, commitment nato siya sa Ginoo kung anos ata magmatinud-anon diya sa Ginoo. Kay kabalo ba yun ang Dios kung kinsay matinud-anon? Kabalo ang Dios kung dili pud siya matinud-anon. Basta lang kay ang tanang nagmatinud-anon, panalanginan sa Dios. Ang Dios mo adto kanin. God runs unto it. Ang Dios dili maglangan. Dili siya maglangan-langan mga igsoon nga panalanginan ang usa ka tawo. Dili po niya panalanginan ang taong dili takos. Kaya nga naman, God is so just. Hustisya ang Diyos. Although He is compassionate, maluluyon, mahigugmaon, pero on the other side, remember na ang coin, ang sinsilyo mga igsoon, doon ay duha ka side. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.